ka mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulyat. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paniyaw mo, mao ni istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Bigo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagbuminaw Isa man yung yatag na kumigo. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o ang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher malipay. Kaming mababata. Uutan nga bata. Puti nga uwa. Sa ingon ning kalaay nga kumbation. Salamat. Nga nakakanunay kauban nako itom. Salamat kayo. Nindot usab nga ilibot-libot ang panagsadinis tibok lugar sa karian. Di ba itom? Daghang punuan sa kahoy nga itong makita. Mga hulis kalanggaman. O babati usa nato ang kabugnaw sa priskong hangin. Makawas kaguol. Igon man kalaay. O sige. Ato pa kita sa unahan itom. Itom? Nakabati kong dinagayday sa tubig. Padayon sa unahan. Gusto ko nga mapuhuay ditong napita. Paspas itom! Oh. Kanindot yung napita itom. Oh, kanindot. Manaog ko. Oh, oh, oh. Oh. Kanindot kay pahuway din na itong. Oh, sige. Ani ko din sa ilawom sa punuan sa kahoy. Pahuway sa din eh. Oh, kanindot sa pamati. Imong madungog ang dinagay sa tubig nga nahagbong gikan si babaw. Unya, mga huli silang gam. Nindot kay pamation sa tungdunggan. Labaw sa tanan, ang kaprisko sa hangin nga imong mahanggap. Di ba itom? Itom, kaayo ba nga dili ang tayo mo balik sa palasyo? Di ba? Itom? Kung siya paminaw ni mo, ha? Ay, pastilan. Maurigin na mahimo ni mo, itom. Sigil kag bahihi. Pero sige lang. Ang importante nga murag na ako gika-istorya. Abi mo, gilaay biya ko itom. Gusto na ko nga adun ako'y kauban sa kinabuhi. Pero ang pangutan, ha? Asam ko mangitag kauban sa kinabuhi. Dinis sa tong lugar, dinis karian. Wa ka nakita nga angay nako. Nga makagusto ko niya makapapitik sa akong kasing-kasing. Sukal nga namatay nga akong ginikanan. Naginusara lang ko sa kinabuhi. Laay sa doy nga maginusara lang. Oo, siyempre.
Naibaw kong naa ka. Muna nga, mapasalamaton kay kunimo. Kay naa ka kanunay sa akong kliran nga akong gikauban. Barag, mag-isulay-sulay ko ding akura. Naibaw ko. Naa ka maminaw na ko. Di ba? Oh. Uy. Unsa ron? Oh. Itong? Nakabati ka? Nakadungog ka sa akong nadungog? Hain ka magikan ka ng maong tingog. Wow. Kanindot siyang tingog, no? Paminawa. Bugnaw kay paminaw niyang tingog, di ba? Itom. Tara, ato pagkitaon. Mo dito. Dito napitan nagikan ang maong tingog. Dali! Oh. Hala. Usa ka babae? Puti nga babae? Nga taas kang iyang buhok. Oh. Maklaro ang kataas kay nagtalikod man siya. Uy! Hala. Doon ay nagbatog galanggam nga. Puti di asing abaga. Gikan dia diha ang maong tingog. Shh! Ayaw pagsama. Ayaw pagsama itong. Dali. Pasalipot na dali sa punuan sa kahoy. Dali! Mupiyong ko. Samtang mamati ko sa iyang tingog. Wow! Kanindot sa kong pamati. Oh! Uy! Nganong nahilom? Naundang ang iyang pagkanta. Unsay? Oh! Hala! Minupal ang puting langgam! Ayaw! Ayaw pagbiya! Palihog ayaw paglakaw! Dili ko dotang tao! Ako si Haring Akil. O kini si Itom. Akong higalang kabayo. Ikaw. Mahibo ba nga mahibaw ko si Mungan? Ayaw kadlok na ko. Dili ka unsaon. Di ko manghilabot. Sa gikaingon ko na, dili ko dotang tao. Ako ngari din sa gingarian sa Putilawin. Ako si Danaya. Danaya? Kanindot si Mungan. Arin ako. Kadiyot lang. Mahimo ba kong modool? Makiglaman ako ni mo aron ba nga makikila-ila. Unya, makikigala ni mo. Kanindot siya mga mata. Mura bag. Naigo sa pana ang akong kasing-kasing. Kung ako magkasapot sa kong kipati, kaya iya kong kitutukan. Matahon kayo siya. Kahamis sa iyang kutis. Pasensya na ha. Murag, natulala ko na. Mahimo ba ko muduol? Isaan ko. Dili ko maghimo og dautan. Buotan ko nga tao. Mahimo ba? Oh, sige. Salamat. Maubog ka sa tubig. Mabasa ka. Ha? Way kaso kung mabasa ko. Mupaduol ko nimo. Hala, nabasa na din ka. Naanak ko. Tempa sa. Hugasan sa nako akong kamot sa tubig. Ay, hugaw oh. Maawaw tanin mo. Nana. Nahugasan na ako akong kamot.
Ako sa tupon sa kusnina, ha? Dili na basa nga akong kamot. Usbon ko. Magpaila ko nimo. Ako si Akil. Haring Akil. Ngaw ni katawa ka? Nahimuot lang ko. Ha? Nga naman? Nanghugas ko din ka sa iwang kami. Siyempre. Hugaw ma akong kamot. Unya, makiglaman mo ba ako nimo? Nindot ba kaya ng imong kamot? Puti. Unya, way tatsa. Maikog ta. Tawagan ako, Danaya. Danaya, Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. mahimo ba makikigala nimo? Oo. Basta buutan ka o makamaog kang respeto. Oo kayo. Buotan kong higala. Unya, respetado ko. Labi na sa mga babae nga sama nimo. Kung maog ka na, higala na ka. Haring Akil. Pero, Oh. Nganong na may piro? mauumang ko nimo. Maradili ko ang ayan na makikigala nimo. O sa ikaw kahari, samtang ako, ubos na og ordinaryong tao lamang nga nagpuyo din sa inyong lugar. Alang na ko, way ubos o taas nga kahintang. Patas lang kitang nga mga tao. Dili Haring Akil. Halang dun mo nga klase sa tao. Anaa mo nagpuyo sa palasyo, sa inyong gingharian. Samtang kami, usa lang kakapos, ug simpleng tao. Palihog lang. Ayaw pag una-una, anak. Aron dili ka magdaduha sa paghihiyalan ako. Og sa akong bahin, dili na ako ipabati diyan nimo nga usa ko kahari. Ipabati ko nimo nga managsama kita kahintang. Isip usa ka higala. Aron ba nga dili kita mataha sa usag-usa. Buotan kini ay ka. Kay wa nimo igsapayan nga makigigala usama nako. Usa lang ka ordinaryong tao. Ug usa ka kabos. Salamat. Og ikaw sad. Swerte sa kay ko nga nakahigala ko sama ni mga buutan. Guwapa. Unya, mapaubsanon. Lain pa yato. Nindot kay kag tingog. Nindot kay paminaw ang imong kanta ganiha. Pero, dihang naanak ka sa doon. Na ako'y nabantayan si mong tingog. Murag, Dili to ako ang nagkanta. ha? Ang akong higalang si Puti, siya ang mikanta. Unsa? Kinsang puti ba? Akong higala, ang puting uwak. Kadtong nagbatog sa imong kabaga? Oo, siya si Puti, ang akong suod nga higala. Nga na nakatawa ka? Nahimuot lang ko. Ikaw doon ay higala nga puti. Nya, puti nga uwak. Nya ako doon na sa higala nga itom. Itom nga kabayo. Mura ba gituyo? Gituyo og tagbo ang atong mga dahan. Walang damhan, no? Oo, tuod, no? Unya. Nga nung milupad ba itong kalit ang higalang puti? Asa mo to siya? Pagkakita niya ni mo, nilupad siya. Nahadlok siya. Mahadlok siya sa tao kay mapanamas-tamasan sila. Unsa? Pero, dili ko ingon anak, Diana. Uwa pa man siya makailan mo. Danaya! Pauli! Ang ako makuhang. Nakitantas ako makuhang. Ha? Ato na ko. Pasensya na. Pagdali ko doon, Danaya! Oh,
Nanako, Ate Lira! Danaya, may mo magkita niya ito pag-usab. Dinigapon sa mong dapit, ha? Dili na ko saad. May mo ba magpaabot ko ni mo? Dini ka daadlaw, ha? Ari na ko. Diana, magpaabot ko! Niya ako dini ka daadlaw! Magpaabot ko ni mo! Dili ba? Gidid-an ka sa pagigsultig lalaki? Nisupakit ka. Pasaylo ako, Ate Lira. Gahi ka ginuko. Masinupakon. Kinsa ka itong maong lalaki, Danaya? Butan siya, Ate Tara. Wa man siya maghimo og daotan nako. Hinungdan man bitaw nga misugot ko dihang mihangi siya nako, makigigala siya nako. Hilom, mga tarungan kapag yun. Kapila mabalik-balikon sa pagsulti nga dili ka mahimong makigsulti o makikhigalag usa ka lalaki, ha? Anong musupak ka magyud? Kapila ba na mo kinahanglang balikon? Aron masabtan nimo nga ang mga lalaki dili angayang saligan. Wasili ka tungod nga mabuhi din sa kalibutan. Wa pa nimo matubag ang among pangutana. Kinsa ka tumoong lalaki? Tubag kinsa to? Siya si Haring Akil. Haring at Unsa? Oh, siya ang hari din sa gingharian sa Putilawin. siya ang hari? Hari, Akil. Tinuod ba gyud nga siya ang hari? Ha? Tingalik lang lang katong lalaki, ha? Mga mangingilad ang mga lalaki, Danaya. Mao may ang sulti nako, Ate Lira, Ate Tara. Busa, dili ko matubag ang inyong pangutana kung nagsulti pa gyud siya sa tinuod. Tara, dali, magsulti ta. Itom! Di ko gusto mo pa uli. Nawili ko ni Danaya. Hasta ka? Nalipay ka nga, nahimamatan to si Danaya itom. Unsa? Nalipay ka nga, nahimo na to siyang higala. Labaw na ko itom. Dili na ko makapaabot pa og ugma. Pero, imposible kayo kung makabalik ba si Danaya? Kaysa akong tanaw niya, gikasabaan siya siyang igsuon. Tingali, tungod kay nakigsulti siya nako. Mao siguro no itom, maong nasuko ang iyang igsuon. Itom, nabalaka ko niya. Tingali kong si buhaton siyang igsuon itom. Tana, atong pangitaon ng ilang panimay itom. Ha? O yun kasi kung sugyot nga pangitaon ng ilang gipuyan. Kung mao na, sige, tana. Pangitaon to ilang gipuyan. Ato na to, Danaya. Danaya paminaw. Unsa ka na, Ate Lira? Nagkasabot mi si Ate Tara nimo nga gusto namong mailhan katong moong lalaki. Gusto namong sutaon kung unsa ka tinuod ang iyang giingon nga siya si Haring Akil sa gingharian sa Putilawin. Ate Lira, pero nga naman, dili pa nga... Gusto na, Danaya. Basta mao ka ng among gikauyunan. Gusto na mong sutaon kung tinuod pa gyud nga usa siya kahari. O kung inyo masuta nga tinuod yun siyang usa ka hari, unsa inyong buhaton? Pwes, muuyon kami nga makikhigala kaniya. Ha? Itom, layo-layo na kitang labdan. Pero, wa pa kitang nakitang bahay. Bisag usa. O, sige. Padayon lang kita. Oo, sige. Dili kita muhulong sa pagpangita, Itom. Unsa man akong gibati. Nagbuto-buto nga akong dugan. Murabag, naghuot. Sakit na. Wala na ako makita sa Danaya. Nawala sa kalit sa akong pananaw. Nagpangita ng Danaya itom. Dili ko makatugot nga. Dili na ko siya makita. Itong nahigugma ka ko niya. Unsa kano kun musinggit ko. Sagpito na kong iyang pangan. Basin pa di og mabatian nga akong tingog. Ug basin pa di ay kun managsamang among gibati. Na nagpangita sa usag-usa. Maayo ka, Itom? Oo, sige. Sagpito na ko iyangan. Musinggit ko. Nakadungog ko nga miingon ang maong lalaki nga balikon kaniya dito sa dapit diin mo nagkaila. Magpaabot ko na siya ni mo ugma. Pero, dili na mahitabo kay
Dili man mahimo, dili ba? Dili na ko makikita niya. Makikita ka niya, Danaya. Ha? Pero, Wa na'y pero Danaya. Magkikita ka sa maong lalaki ugma. Mato ka. Ug ubanan ka namo ni Lira. unsa? Buti niyo pasabot nga, mutugot na mo nga makikita ko sa kalalaki. Oh, Nay, nagsampit sa kumpangan. siya ka na nagsampit ni mo, Danaya. Lira, dali. Atong susuyan ko siya bayad ka ng inyong giingon nga lalaki. Tanatara, Danaya, ya ka lang ha. Oo. Si Akil karon. Nagkailan ko siyang tingog. Gipangita ko ni Akil. Nganong nalipay man ko nakabati sa tingog ni Akil. Nganong murag lahi man ang kulba sa kundugan. Nga iya kong gipangita. Naginaminam ko nga makita siya pag-usab. Ngano kini? Danaya! Pakita na ko! Danaya, siya gyud. Siya ang lalaking akong nakita dito sa sapa. Sa may busay. Dali na, Danaya. Sugaton ta siya. Ha? Sigurado mo, Ate Tara? Ate Lira? Oo, pagkikita siya. Gipangita ka niya. Dali na, barog na diha. Nga kalit man nga nausap ang ilang gusto. Nga dili magidunta sila masugot nga makikigala kog lalaki. Salamat. Salamat ang taon kay nakita ang tanggid mo. Danaya, salamat na napakita ka na ako. Kana tungod sa among pagtugot. Oh, Kinsay man. ako si Akil. Ako si Haring Akil sa gingarian sa Putilawin. Kami ang maguwang ni Danaya. Ako si Lira. Og siya si Tara. Gikalipay na ko nga nakaila ko kamo, Lira. Tara. Gusto kong diretsyo nga tubag. Unsa imong katuyuan sa among igsuon nga si Danaya. Dili normal nga imo gid siyang gihaguan. Gihatagan og panahon ug oras. Nga pangitaon sa dinhi sa among dapit. Usa ka mingaw nga dapit, lasang og delikado nga dapit pagyud. Wa ka masayod nga adunay daghang bangis nga mananap nga posibleng mopatay nimo dinhi. Kana nagpasabot nga adto nakagibuk at nakatuyuan sa mo igsuon. Diretso ang among gustong tubag nga mabating gikan kanimo Haring Akil. Kun, tinuod ka man gyud nga hari. Sige. Diretso nga tubang akong pabati kaninyo. Gusto ko nga mahimong asawa ang inyong igsuon. Unsa? Mga sawa ka na ako? O, Danaya. Gusto ko ikaw nga mahimong kapika sa kinabuhi. Pero karon pa lang kita nagkaila. Wa pa kita magkaila sa usag-usa. Ug labaw sa tanan. Wa pa kita magkarelasyon. Ang buta ko ipasabot. Wa pa kita mag-uyab. Sa among gingarian, wa na kala kinanglan na, Danaya. Kung dawato na limo akong taniyag, pakaslanti ka. Ug ikaw mamahimong reyna sa gingarian sa Putilawin. Tingalit nalimot mo nga ni aming duha sa inyong atubangan. Oo, di. Pasaylo ako. Isip akong dakong pagtahod ka ninyong magawang ni Danaya. Di na ako magdaghan pag-istorya. Pangayon ako ang kamot sa inyong igsuon nga si Danaya. Gusto ko siyang mahimong kapika sa kinabuhi. Di na ako siya gusto pang buhian pa. Gusto ko siyang mahimong reyna sa among gingarian. Nahigugma ka ba sa mo igsuon? O, sa una pa lang na akong pagkakita niya, nipitik na akong kasing-kasing o paghigugma ka niya. Ikaw, Danaya. Nahigugma ka ba kang Akil? Kuan, ate. Dili pa. Dili man po. Nahigugma ka ba? Wa ko masayod kung gugma ba kini. Basta kinagpangita ko niya. Nalipay ko nga nakakita ko niya karon. Og managsama kami kibati. Gusto na ko siya ikauban hangtod sa hangtod. Pero nahibaw kong dili pwede, ate. Kasabot ko, dili ko musupak sa inyong kagustuhan. Lira, Tara, muhangyo ko ninyo. Mahimo ba nga
tugutan kami ninyo. Hatagis Danaya sa iyang kagawasan. Ihatag lang ka na namo. Kun, mapamatud-an namo nga usa ka gyud nga tinuod nga hari. Ang hari sa gingharian sa Putilawin. Oh, ako kay pamatuod ninyo. Itom, kalma lang. Og salamat ha. Naibaw kong nisuporta ka na ako. Gusto mo'y pamatuod kanila na tinuod kong usa kahari. Apan, subok ng palandungon. Dili kanila masabtan. Akil, unsay buhaton nimo? O sige, ipakuha ko kamo din sa akong mga tao. Sa akong mga sundao. Ug dadon ko kamo sa palasyo. Oh, sige. Uyon kami, anak. Mapamatud-an lamang nga tinuod ka ng imong giingon nga usa ka kahari. Matuman ninyong gipangayo. Og madayon. Pangandam kamo. Kay kuhaon kamo dinhi ug dadon sa palasyo. Lo, tinuod ko di ang inyong gisulti. Unsay put mo ipasabot, Lira? Tara, naidagang kabayo nga nagpaingon din og naasay karwahe. Wa siya magpakaroon ingnon. Wa siya mamakak. Pangandam na kamo, kay niala sila sa duol. May butag talahurong Danaya. Butag. O man sa igsoon nga si talahurong Lira o Tara. Nakadungog mo, gisampit og talahuro eh. Kami ang gitahasan sa pagkuha kaninyo din sa inyong panimalay, paingon sa gingharian sa Putilawin. Ipani kami din ni Haring Akil. Kitawag nilang hari si Akil. Buot ipasabot nga wa gyud magpakaroon ingnon katong tawanan. Tinuod jud siya nga usa ka hari. Unya nakita mo tuo kon ato nagyong makita ug masaksihan didto sa palasyo. Sige na mo, tana. Dito sila papaabuton og dugay. Tana. Maayong pag-abot, talahurong Danaya. Hala, kanang tao ang misugat og namakpak sila. Ngano kini? Tinuod ba ni? Tinuod ang tanan, Lira. Tinuod yun, Tara. Wata magdamgo. Tinuod ang tanan. Sa katapusan, mamahimo na kitang adunahan. Tahuron ta sa mga tao. Ug mamuyo na kita din sa palasyo. Wa kita masayop sa atong desisyon, Lira. Ate Tara? Ate Lira? Unsay puti pasabot ni ini? Ha? Unsa? Danaya, dili na ako dugayon akong katuyuan. Nining maong selebrasyon karon sa akong gihimo din sa palasyo. Alang kini kanato. Ha? Unsay but mo ipasabot, Akil? Oh. Ani aking singsing. Oh. Muluhod ko sa imong atubangan. Ug pangayoon ko ang imong tamis nga o. Mupakasal ka ba nako? Siyempre, Akil. Oh, salamat. Salamat, Danaya. Karon dayon, kaslon kita. Oh, unsa? Andam lang tanan. Ako kining gipangandaman. Aron lahos-lahos na. Dali. Kaya ako ipahibaw tanan nga kaslon kita karong adlaw. Paminaw ka mong tanan. Malipayon akong ipahibaw ka ninyo. Nga karong adlaw, kaslon kami ni Danaya. O humani ana, siya na ang akong kapikan sa kinabuhi. Mahimo siyang reyna din sa atong gingharian. Dini sa Putilawin. Siya na, si Reyna Danaya. Mabuhi si Reyna Danaya!
ang atong pangandoy. Oo, og walang damha. Sa kalit kapag hitapo, matuman ang atong gipangandoy gumika ni Danaya. Uy, kadako na sa tiyan sa kong pinanggang asawa. Bugat na gani kaayong akong tiyan, mahal. Mau ba? Bugat niya na kayo na, oh. Nay, medyo dako-dako man. Dako imo tiyan, oh, mahal. Kuta sa yun noon kaayo. Hapit naman ka mga anak, di ba? Sulbuan ano? Oh, mahal. Naghinam-hinam na ko makakita sa atong anak, mahal. Ikaw ra ba di eh? Nahibaw kong hasta ka, mahal. Mahal kay taka, mahal. Mahal sabti ka, mahal. O, puti. Mayo kay ni Aka. Danaya, higala ko. Adon ako isulti kanimo. Importante kini kaayo. Ha? Uunsa ka na? Puti, mahimo ba nga padungon ko nimo sa imong gisulti sa akong mahal? Higala, mutugot ka ba? Oo, higalang puti. Oh, sige. Paminaw ka mong duha. Og ayaw kalain higalang Danaya. Sa buot kong isulti karon kanimo. Kay unsa pa ka na, puti? Ang imong igsoon nga si Lira og Tara. Adunay daotang laraw batok kaninyo. Unsa? Adun na sila daotang plano. Gusto nila nga silang mangulo sa palasyo. O dili, ikaw. Unsay buti may pasabot, puti? Buot ka nilang ilogon, Akil. Gikan sa akong higalang Danaya. Usa ka nilang buot mo puli sa dapit ni Danaya. Unsa? Og nabalaka ko sa maabot nimong anak. Adun na sila'y plano nga ila kining dakiton gikan kanimo. Og dili na kini nimo makita pa. Ila kining patyon. Unsa? Mga traidor! Akil. Ngano na kahimo ni nakanato ang imong mga igsuon, mahal ko? Ingon ana sila kadautan. Pero mahal ko, dili na kita mutuo sa gisulti ni puti. Nga sa ato pa? Dili ka na mo tuokan ako, higalang Danaya? Taot-taot kang wa magpakita ka nako, puti. Dili na ko sigurado kung ani apabakan nako ang imong kamatinud-anon. Higalang Danaya. Wa ko magtuo nga ingon ni ana na di ang imong hunahuna. Dili mahitabo nga mawa nga akong kamatinud-anon diha kanimo, higalang Danaya. Dili na kini malaksi gikan kanako. Hangtod sa akong kamatayo ng atong panagkikalaay. Og hangtod na usab sa kamatayo ng kamatinud-anon ko diha kanimo. Pero tabla ra nga imong gidaot ang akong mga igsuon, si Ate Lira og Ate Tara. Dili kini pagpanahot ang akong gitaho kanimo, higalang Danaya. Og sa tinuod lang, sa miaging mga panahon, nga wa ko magpakita kanimo. Kana tungod kay sila ang akong gisunod-sunuran. Gipanid-an. Og akong napamatud-an nga adunay gid sila daw tang plano batok kanimo sa ilang pagtugot nga makasal ka sa mahal nga hari. Tingali bilang sultis tinuod ang mga higalang puting uwak, mahal ko. Kinahanglan sudyaan ko sila. Dili maayo ka nila gibuhat. Ayaw pagtuon niya, mahal ko. Dili ka na mabuhat sa akong mga igsuon. Baka ka nang iyang gisulti. Gusto na siya magubot ang atong pamilya. Nga mawa ang imong pagsalig sa akong mga igsuon. Makapahiubos ka, higala kong Danaya. Wa ako'y katuyuan nga gupto ng inyong pamilya. Og laban ng dili na ko tuyo nga mawa ang pagsalig ni Haring Akil kanila. Pero sa akong nasuta, kinahanglan nga wadon ninyo ang inyong pagsalig kanilang duha. Aron dili mo magbasol sa kaulahian. Biya na puti. Ug ayaw nagsamuka ang among kalinaw. Biya na dinhi. Lakaw na og ayaw na pagbalik. Mahal ko. Sigurado ko ba si mong gibuhat si mong higalang puting uwak? Nakita na ko nahiubos siya.
nasakitan. Unya ako. Gisakitan sad ko sa iyang gibuhat ng pagpasangil sa akong mga igsuon, mahal ko. Dili ko mo to magkabuhat ni anak si Ate Lira ug Ate Tara. Mahal kong Danaya. Sige, utong paray ng Danaya. Kana. Yan na, nagawas na ang bata. Usa ka batang lalaki. Nana, Usa ka himsog nga batang lalaki. salamat. Salamat, Nana. Anak ko. Nana. Mahal ka, Rayna. Nana, kasakit. Ha? O, say sakit, mahal ka, Rayna. Nanang, ang akong tiyan. Unsa? Uy, adun na pa'y laing bata nga mo gawas. Ang buot mo ipasabot. Kaluha nga mong anak ni Danaya. Dili na kinato dugayon ang atong plano, Tara. Gusto ka? Panahon na, Lira. Nabati na ko mamubiyahe sa layo ang mahal na hari. Ug mao kini ang hustong higayon nga mahimo na nato ang dugay na natong giplanuhan. Gusto ka, Lira. Og ayaw yung pagpaila sa itong mga plano, Lira. Dali, duulon ta sila. Kunuhay, muunong ta sa ilang kalipay. Muapil tag hagwa sa tong pag-umangkon. Dali na, Lira. Ka-cute sa among ambungan nga kaluha nga pag-umangkon. Uy, ni Akik. Nagasapat, Roy. Mahimo ba mi mo kugo sa among pag-umangkon, Danaya? Akil? Pwede kayo. Sige. Ambi na si Abner. Og ako'y mukugos ni Adar. Og niya si Abner, Ate Tara. Uy, kaambungan sa among Abner. Niyasab si Adaro, Lira. Uy, kanindot kumuton sa aping. Bugol kaayo. Buyag. Maning palangga ang bata. Mahal ko. Mawaon akong pipila ka adlaw, ha? Mubalik lang ko. Human sa akong katayuan. Pag-amping mo din uban sa itong mga anak. Mahal ko. Og ikaw, pag-amping simula ka, ba? Pagpaabot kami sa imuhang pagbalik. Mula ka, wang mahal ka, hari. Mabati na ko kikan din sa kong nahimutangan ng ilang gipanagsultihan. Gigamit ko nga akong gahom nga makabati. Bisan pa man kun ani ako sa halayo, gikan sa ilang nahimutangan. Tungod kay kisalik ko ay man ako sa akong hikalang, Danaya. Pabuta ko ninyo, mahal ko. May nungdanon kayo kining akong lakaw. Alang sa kalambuan sa tungging harian ug sa tanan. Nagkasabot ko, mahal. Basta mag-amping ka, ug ayaw pagdugay. Peligro kini. Peligro kon mabiyaan sa mahal nga ari ang akong hikala ug ang ilang anak nga kaluha nga si Adar ug Abner. Makahigayo ng mga traidor sa pagtuman silang daotang plano. Nakasiguro ko, aduna kayo daotang mahitabo. Kinanglang kapugan ako ang mahal nga ari. Ngayong pagbuminaw sa Lex Pinot. Pero, dili di ay mahimo. Dili man di ay sila mo tuukan ako. Ilabi ng akong higala. Wadi ay gihapon ko'y mahimo. Apa na balaka ko nila ni Danaya og sa mga bata. Pag-ayo-ayo, mahal ko. Salamat, mahal ko.
kini atong gipaabot. O, Lira. O, yung gabi atong pagabuhaton ang atong plano. Atong duulon ang mahal nga Reyna Danaya nga atong igsuon. Karon na lang adlawang katapusan sa ilang mga malipayong adlaw. Muna kini nga akong ikahadlukan nga mahitabo sa akong higala. O ingon man sa iyang mga anak. Pero subo nga palandungon. Kay dili ko mahimong makapaduol kanila. Kidid-ana sab ko niya nga makigsulti pa niya. Og nabalaka na kay ko kanimo higala kong Danaya. Ihatod ka na namo sa inyong kwarto, Danaya. Tana, Danaya. Aron makapahuway na mo og ang among pag-umangkon. Ate. Mga ate na kong buotan. Tana. Nakatog na sa Danaya. Akong gilili sa ilang kwarto. Human ako kilakang pultahan kanina pagkatod na to nila. Mao pa? O sa pamhitong nakayan, ha? Sugta na tayo na to. Sige, Tara. Mientras natugpas, Danaya. Tana! Nakatog, mandaay ko. Ang mga bata, wa man maghilak. Lami kay siguro ang ilahang katog. Akong atuon sila sa ilahang ko na. Wala din ang mga bata sa ilang kuna. Diyos ko! Hay maday ang akong mga anak! Kutasan na, Tara, oy. Gigapan ako ginagana. Laylay na kaya ako mga pukton. Sige, kugos na ning bata, Ikaw ready ay? Hasta sab ko. Laylay na kaayo. Layo-layo na sa bayang atong naabtan. Layo na kayo na sa palasyo, di ba? Maugid. Hunong sa Tara. Naipayag, Naatuod. Nahuna-huna ba ni mga kung nahuna-hunaan? Ha? Tara! Pangitaan ninyo ang akong mga anak! Ayaw ka mo pagbalik kung dili niyo makita ang akong mga anak! Sutaan ninyo kung si Kinsa ang nagbuhat sa ingon! Ang pagdagit sa akong anak! Jose! Unsa ba? Kasaba ba nimo? Dali! Taraw, dali! Unsa ba rong hilak sa bata, Magda? Asa man? Uy! Di ay duha ka bata sa tungod sa tupultahan, Jose! Kang kinsa man ning bata? Ren, manigikan! Wa na ko'y labot kung diyan sila gikan. Malipayog kaayo ko. Ato silang atimanon, Jose. Padakon o mahalon. Dali, Magda. Ato silang isulod sa balay. Luoy kayo, Sige, hilak. Ating hali kitugnaw na. Kikotom. Akil tuhoy ko. Kalit lang nga nawa din sa tong kwarto ang ato mga anak. Dili na ko tuyo ka mawa sila. Sigurado ko nga doon na ginagdagit nila. Wa ni mo ampingi ang inyong anak ni Haring Akil. Irresponsable ka. Dili ka ang ngayon mahimong asawa ni Akil. Ate Lira. Prisuhan na si Akil. Si Luti. Prisuhan na sa tore. Og ayaw na gina pagawasa pa. Mali angay niya. Iyang gipasagdan ng inyong anak, Akil. Ang among pinagang pag-umangkon. Marika! Angay ka prisuhon! Dre! Agay! Mahal ko! Ayaw kinigbuhatan ako! Maluoy ka! Diga ka! Madugta ka din,
Diyos, hantod mamatay ka! Abner, naingatid kayo ikaligo din nino. Buknaw kayo. O Adar, bugnaw kayong tubig. Dili ta magdugay kay pangitaw na ta ni Nanay Magda. Nananghid mong ko ni Tatay Jose. Oh, la, nay puting uwak ng tugpas atong tungod, Adar. Oh, no, Mayong buntag, Adar. Abner. Oh, la, no. Kinsa ba ito misulti? Misulti. Ako! Si Puti! Puting uwak! Oh, langgam ang isulti. Ikaw ang misulti. Adar, ingkanto na. Tara, malakaw ta, tara. Ayaw! Oh, Ado na ako'y may nungdanong isulti ka ninyong duha. ha? Nganong makadungog man minimo. Giyon sa manimo. Pamati ka mo kanako. O hinaot nga inyo akong tuhuan. Oh, Apan sa dili pa. Mangutana ako. Kinsay inyong ginikanan? oh, Uy, wa may mahibaw kinsay tinuod namong ginikanan. Pero ang among ilang ginikanan nga mao yung nagpadako lamo, mao si Nanay Magda o Tatay Jose. yun na. Gisultihan namin nila sa tinuod nga hitabo nganong naabot mi sa ilang kinabuhi. Nakitaan ko namin nila sa atubangan sa ilang puntahan. Oh, Tinuod ka na. oh, Og saksi ko ni anang tanan. Igala ako sa inyong inahan nga mao si Danaya. Oh, Danaya? Oh! Saan ko siyang higala? Suginlan ko kamo sa nahitabo kung nganong nahimuwag kamo sa inyong tinuod nga ginikanan ug naabot mo sa kinabuhi sa inyong Nanay Magda ug Tatay Jose. oh, unsa? Kami, mga prinsipe? Oh! Usa ka mo ka prinsipe. Mga anak ka mo og hari ug reyna. Oh, daw dili katuhuan. Tuhoy ko ninyo. Og adto dayon kamo sa palasyo. Luwasa ang inyong inahan nga gibilanggo sud sa dugay ng katuigan. Apan, wa kami makatultol. Ayaw ka mo kabalaka. Ako'y mugiya ninyo. Kining dapita. Mao kining akong dagpanan kon. Doon ako'y mga problemang moabot. Kahasol o kalaay sa kinabuhi. Nganong nahitabo magkini ka na mo. Nawa ang kaluhan ng mong mga anak. O garon. Ulitaw na siguro sila. Ug ang akong asawa. Gibilanggo ko siya gumikan sa akong kasuko. O kinsa ka ng duha ka batan-on nagpaingon din Asa ka mo paingon? Ako si Akil. Haring Akil. Oh, Oh, ikaw di ay? ikaw di ay? Oh, ngano? Oh, kami ang imong mga anak nga nawa. Gisuginlan kami sa usa ka puting uwak. Oo, kami. Og paingon mi sa gingharian aron nga magpaila ka ninyo. Ako si Abner. Og siya si Adar. Oh, unsa? Pero, Mao ka na. Haring Akil! oh, puting uwak. Mitug pa sa imong abaga. Nakahinumdum ko nimo. Ako kini, Haring Akil. Kinahanglang mamati ka og mutuo ka na karon kanako. Suginlan ko ikaw sa nahitabo. Mahal kong Danaya. Pasilo ako. Pasilo ako nga nagpadako sa imong mga igsuon. Mahal ko. Mahal.
Niya na sila. Kinsa ka na sila? Sila ang nawa na itong mga anak. Ang atong anak kakaluha. Unsa? Sila ang nawa na tong mga anak. Inahan ko. Inahang Danaya. Inahan ko. Kamu ang among mga anak. Kamu. Oh, matuo ko. Sa akong pagakos karon kaninyo, nabati ko ang kainit sa akong dugo. Nibukal kini. Timaan nga naglatay sa inyong kaugatan ang among dugo ni Akil nga inyong mga ginikanan. Oh, bathala. Daghang salamat nga imong gidungog ang akong mga pag-ampo. Daghang salamat. Inahang Danaya. Inahang Danaya. Amahang Akil. Salamat nga nagkita na kita. Salamat kayo. Dili ko palabyan ang gibuhat sa mga igsuon, mahal ko. Pasaylo ako. Hatagan ko sa leksyon. Angay silang bitayon. Oh, puti. Pasaylo ako sa wa pagpaminaw kanimo kaniadto. Dili unta kini mahitabo ang tanan. Ikaw ang manluluwas namo. Ikaw ang manluluwas sa among pamilya. Higala kong puting uwak. Mga bata, natapos kong asoy ninyo ni Simunaw na nga naguluhan. Puting awak din nilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinitrad sinuwat ni Ate Ingrid Bertodaso, nga to ang spinner si Kuya Joel Binsi. O yung atong directress niya si Ma'am Martis Barbalbores, nga to ang pinalanggang Ma'am Martis, nga Tagaluon. Tagaluok di Luok, Bohol. O niya ang atong soundman, ang tag-iya sa Bangis pa sa Upaw. Aon sa na, kadang Bangis nga, Upaw, Bangis Upaw dishwashing liquid si Kuya Ricky. Ricky, sa di apelidong Kuya Ricky. Bangis Garing. Garing. Kuya Ricky Garing di. Ay, ni ano ba si Kuya Francis? Ato ulit na po sulong ka pata. Atong soundman, Kuya Ricky Bangis Garing. Unyang atong spinner, tigiya sa iking, atong audio editor, at tigiya sa iking binig of installation, si Kuya Ariel Mangkaw. Nya, kung doon mo yung mga problema sa inyong panimay, duulan nyo Sir Ariel Mangkaw. Unya, kinintanan dalit ka na to sa RMN